Muna mo ang graduation song mga palangga niya itong ni-graduate ni sa UM year 1991 sa kursong Bachelor of Science in Civil Engineering. Touching kayo nga after 35 years karon sa among grand reunion amo kining gikanta. Sumura mapudta og makahilak mo ni ako ang mga classmates, batchmates. Mahinumduman man sad nato tong mga estudyante pa. Gikan first year labi na sa ako mga palangga no. Kay gikan bayag gyud ko sa pobre kaayo nga pamilya nga gani naglisod jud ang akong mga ginikanan pagpa-eskwela nako. Pero bisan pa man nakapahuman ra gyud gihapon sila nga likod sa kawad-o namo giagwanta gyud ang pagpa-eskwela. Naningkamot pud ako ang mga ginikanan, wala man pud siguro kalainan niining ako mga batchmates, mga classmates ang uban ini. Wala lang pud ko masayod sa ilang ginabuhi pero susama ra pud siguro ang ilang mga naagiang kalisod sa akong mga naagian. Naningkamot pud ang ilang mga ginikanan nga mapaeskwela sila umahatagan o maayong kaugmaon. Basin gani ang uban ining akong mga batchmates, basig mga working students pa nga naningkamot yun nga para makaeskwela, mag-working na lang. Pasalamat po ko sa akong mga ginikanan, bisan sa among kapobrehon, nakapaeskwela gyud sila, full scholar gyud sa ginikanan. So karon sa among grand reunion nga ika-35th year gikan sa amo ang pag-graduate, bisan dili pa man gani kami kompleto kay pipila ra gyud ang ning tubag sa mga pagdasig o pag-imbitar sa mga maabtik pud na mga classmate nga naghimo niini nga nagplano niini nga event ug nga naningkamot aron magmalampuson kining among mga panagtapok. So dako kaayo kog pasalamat usab sa among mga batchmates ug mga classmates diin mao ang mga major sponsors niining gihimo namong panagtigom kay kung wala kamo dili gyud kani magmalampuson. Salamat kaayo ug hinaot nga dungagan pa og ibubo ang mga panalangin diha kaninyo sa inyong mga matag projects og mga panarbaho nga buligan pa og bubuan sa daghang mga grasya. Ug ang akong mga panghinaot nga unta sa sunod pa natong mga reunions nga moabot unta managhanata katong atong mga classmates na wala diri unta motambong na sila kay aron mas mabibo, mas sadya ang atong panag-uban. Dili man ni pahambugay kung unsa nakita karon, dili ni siya padatuay kun dili paghimamatay aron sumpayon nato ang atong mga panaghigalaay nga atong nasugdan kaniadto 35 years ago. So mga classmates, mga batchmates, see you again sa sunod nato nga mga reunions. Godspeed everyone.